Maayong adlaw ka probinsya. Bago ta mo proceed nga to sa unahan, gusto lang ako ipaabot sa inyo ang dakong pasalamat tungod sa inyong dakong suporta kay James Vlog. Kay kung dili pa tungod sa inyo wala karon si James Vlog nga naglaro-laro sa inyo mga lugar para i-vlog. Nang hinaot ko nga inyo gyapon ko kumanan, bisan asa man ta dalon nining ato ang ginabuhat. Okay? Ang inyong makita karon mao ni siya ang aerial view sa Barangay Saloy. Bali part 2 ni siya sa ato ang vlog. Ato ning gutuyo mga probinsya aron makita ninyo ang kanindot nining lugar labi na og lantaw nato ngadto sa ibabaw. And then ako na lang pong i-share sa inyo nga kining Barangay Saloy aduna kini 15 ka mga purok nga sakop. Dili na ako ninganlan ni mga purok tungod kay wala ta kabalo sa uban. By the way, kini day nga barangay ginumblaan kini ni Kapitan Gary Hincianos ug matud niya ang Barangay Saloy aduna kini total population nga 3,000 og 17 nini ang mga registered voters. Ang mga namuyo dinhi kay mga Bisaya og naapoy mga lumad. Pagpanguma ang sagad sa source of income sa mga tao dinhi ug ang ilang matanom kay kakao, lubi, lanson, nisog uban pa. Kung gusto ka moadto og Barangay Saloy, mudagan lang og 30 minutos ang travel gikan sa Kalinan poblasyon. Ang mode of transportation, pwede ka mosakay og bao-bao. Nya kung wala ta nasayop, aduna pod mga habal-habal nga biyahe. Ang atong makita ni lugar safety ni siya tungod kay nahimutang kini sa kawa-kawa nga lugar. Dili kay siya maigo kung adunay kusog nga hangin. And then kabalo pud ta mga probinsya nga nindot kani siya puy-an nga lugar tungod kay kabalo ta nga presko ang hangin dinhi tungod sa imong makita dinha daghan pa kay mga kahoy. And then dili pa kayo sa crowded unlike sa uban nga mga lugar nga daghan kay gamayo. Hapsa imong panguna-una tungod kay nindot ang imong makita sa imong palibot, kumbaga less stress. Wala pa'y problema ang gulay o mga lagot mo tungod kay makuha ani mo na si imong mga uma. Mao ning ginasulti nga walay gutom sa probinsya basta kay kugihan lang ta. Dili pod problema ang school tungod kay duol ra kayo ang elementarya ug high school. Bago din nimo human nga video, ako rin ipaabot ang dakong pasalamat sa buotan kaayo nga kapitan no, si Gary Hincianos. Labi na sa pagtugot kay James Vlog nga ma-picture nato sa atong vlog ang Barangay Saloy. Salamat pud kay sir nga nisabay sa koa ang maaptikon kaayo nga Barangay Auxiliary. So pasensya kay mga kabibinsya sa ato ang voice over tungod kay medyo saba. Labi imong gutan nag voice over mo nang madunggan nato ang tingog sa mga mangliw. Okay? Ug aya pud mo kalimot paki-follow sa ato ang page ang James Vlog and then paki-share na lang pud sa ato ang mga video aron daghan makakita og makabalo sa ato ang advokasya nga i-promote sa social media ang ato ang lugar diri sa Davao City. Daghan kayong salamat mga probinsya hangtod sa sunod nga video amping mo kanunay. God bless.